Maayong hapon mga kaigsuunan. Mainiton nga hapon kanatong tanan, no? Inubanan sa mainiton nga mga pag-awit sa praise and worship ug sa init pagyud nga panahon ug uban kanato labi na taga-gusa ug taga-lapasan wa pagyoy tubig diri sa atoang dapita. Pagkainita gyud kaayo, no? Ambot og nibalik na ba ang tubig sa inyong dapita pero sa amoa wa paghihapon. No, may na lang kay murag moagi daw ang fire truck, no, maghatag og tubig didto sa among dapita. Mainiton gayud nga kahaponon kanatong tanan, no. Salamat sa Ginoo sa iyang pagdala kanato aron sa hiniusa nga pagsimba karong kahaponon. Atong iduko atong ulo og mangayo ta og kaalam sa ato ang Dios. Ginoo, nagahangyo kami sa imuhang langit nung kaalam, samtang kami o Dios magtuon sa imuhang pulong ug nang hinaot kami nga ang imuhang balang spiritu usab mulamdag kanamo kay kung wala ka o Dios wala gayud kami arang kahibalo ug dili kami o Dios makasabot ug mahimong maalamon labi na sa mga desisyon sa kinabuhi nga makahatag og himaya kanimo ug makadasig sa tagsa-tagsa namo ka mga kaigsuunan. Salamat sa imuhang pag-uban kanamo karong kabuntagon sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Karong panahon na mga igsuon, siguro dili lang pud karon apil na ni sa una nga kung adunay sikat kaayo nga salida sa TV man or sa sinihan, usually, ang topic ni ana nga mga salida o mga TV shows, mahimo pong topic sa ato ang tagsa-tagsa ka istorya sa ordinaryo nga kinabuhi. Naamanggog ko'y nakita nga salida sa Netflix, no? Kung naay Netflix ninyo diha, pwede pod ninyo nilantawon. Ang title kay How to Become a Cult Leader. How to become a cult leader. Leader kuno sa kulto. Paunsa ka mahimong maayo nga leader sa kulto. Pagtanaw nako sa title pa lang, murag interesado ko ani. Kay dili ko gusto mahimong leader sa kulto. Gusto ko makahibalo kung unsay pamaagi nila, no, aron maprotektahan nato ang atoang mga katawhan dinhi sa GCAF, no, mga dili mosulod og unsa mang lain-lain nga mga kulto. And I tell you, it was very interesting. No? There were people nga, such as si Charles Manson, si Jim Jones, si Jaime Gomez, si Mars Hall Applewhite, na apoy mga Japanese leaders such as si Shoko Asahara, o Korean nga pastor, iyang ngalan si Son Myung Moon, which I believe is naa din hipod ang iyahang movement dinhi sa Cagayan de Oro, which is called the Moonies. The Moonies. Very interesting kayo. Kay oftentimes, matud pa sa salida, ang pinakauna kuno nga bira sa tao, impluensya ni ining mga leaders of cult groups, kay ang wisdom nga naa kanila. Maayo kaayong mga tao, maalamon kaayo nga mga tao, madiskarte nga mga tao, maunang samtang ilahang i-communicate ang ilahang wisdom nga gikan sa ilang panghuna-una, mahingangha gayud ang mga katawhan ug moingon sila, moapil ko sa imuhang grupo kay maayo kaayo ka ug maalamon ka nga leader. Wisdom. Many of us are seeking for wisdom, knowledge and wisdom. Many of us kanang maningkamot sa atoang pagskwela in our education, seeking for more knowledge ug matud pa nila kung imuha kanang i-aplikar kana nga mga knowledge, now that knowledge becomes wisdom. Mao ganing kitang tanan ganahan kaayo sa libro sa panultihon or the book of Proverbs, because the book of Proverbs contains many wonderful thoughts and wisdom of the wisest person in the world, that is si King Solomon.
And do you know nga dili lang si King Solomon ang gasulat sa Book of Proverbs, there were also wise kings such as si King Lemuel ug si King Agur. Wala man si Lemuel, murag kaganina siguro to ni Simba. Usa siya sa mga maalamon nga mga authors of the Book of Proverbs. This morning we will look into the Book of Proverbs, specifically looking into the wisdom of God, ang kaalam sa Ginoo nga ang atoang desire o ang atoang mga pag-ampo nga mugiya kini nato sa praktikal nato nga panginabuhi. And I believe the Book of Proverbs is a very practical book. Many of us can learn a lot from the Book of Proverbs. Ug mauna ang atoang desire nga atoang masabtan kini with regards to the wisdom of God nga iyahang gihatag kanato. And then how do we look at the Book of Proverbs in the light of the Lord Jesus Christ, in whom sa 1 Corinthians gaingon nga si Christ is the wisdom of God. Si Kristo mao ang wisdom sa Ginoo. And how do we deal with that, especially as we read the Book of Proverbs daily in our lives? So if we look at the Book of Proverbs, ang sentro gyud nga bersikulo niini, I believe is found in chapter 9 verses 10 to 11. I hope klaro no ang ato ang PowerPoint, siguro dapat ilisdan ni siya og font. So, akong basahon, ang pagkahadlok kang Jehovah maoy sinugdan sa kaalam. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ug ang kahibalo ni adtong balaan mao ang pagsabot. Kay pinaagi kanako ang imong mga adlaw pagapilo-piloon. In other words, a long life, pinaagi sa wisdom. Ug ang mga tuig sa imong kinabuhi pagapadaghanon gayod. The Lord bless the reading of His Word. Wisdom. We love wisdom. We search for wisdom, but oftentimes ang atoang pagpangita sa kaalam dili siya sa sakto nga konteksto o sa sakto nga pamaagi nga gisulti ni ining bersikulo nga nagagikan sa kahadlok sa Dios. And I tell you, there are many wisdom from this world, which is why daghan kaayo ang mga ilad ug mosulod sa lain-lain nga mga kulto, sama sa kulto ni Manalo ug sa kulto usab ni Kibuloy, tungod kay gusto man makaamgo ug kaalam ang mga katawhan. The Book of Proverbs tells us that indeed wisdom can be gained, but it starts with the fear of the Lord ug kahadlok kang Jehovah. Paunsa man ni. But before that, let's take a step back first and look at the Book of Proverbs. Kay kabalo ko nga inig kahuman niini, daghan kanato magbasa sa pulong sa Book of Proverbs ug mahimo na unya nato ng devotional. The first chapter of the Book of Proverbs will tell us kung unsa ang katuyuan, ang purpose nganong naay Book of Proverbs sa Biblia. Matud pa sa verses 1 to 5, mao kuno ni ang 5 ka rason. Una, it is to attain wisdom and discipline. Ang libro sa panaltihon para makabot ang kaalam ug disiplina. It tells us nga ang kaalam di ay ug disiplina seems to be synonymous. No? So in other words, ang tawo nga adunay disiplina for the Book of Proverbs, synonymous siya sa adunay kaalam. And I tell you, when it comes to discipline, the Book of Proverbs would talk about different kinds of discipline or self-control. Disiplina sa imong kaugalingon, gikan sa pagsulti og mga dili maayo, sa pagpaminaw sa unsaman nga mga tawo, klase-klase man diha, og sa pagkaon siguro nimo ug uban pang klase nga discipline. People who are disciplined are full of wisdom, no? But then again, we need to look at that in the area gyud of the fear of the Lord. Kay naa man po'y uban nga mga tao nga
kung disiplina lang, layo ra kay ta. Some of that are athletes nga ilahan ng gibugno ang desire sa ilang lawas aron lang makaadto sa ring, makaboxing, hantod makahuman og 12 rounds of boxing. Kusog gihapon kaayo. Does that mean that they have the fear of the Lord? No. Naana tanan karon ato anang mahisgutan. Ikaduha nga katuyuan sa libro sa panultihon kay aron tagaan ta og lawom nga pagsabot when it comes to words of insights sa klase-klase nga mga panultihon. It will also help us nga maka-acquire og disiplina, no? Pagsabot sa maalamon og matarong nga kinabuhi, a disciplined and a prudent life. Ikaapat, maghatag kini nato og salabutan labi na sa kadtong mga gitawag nila nga simpleng tao. No? Matud pa sa Proverbs, ang simple man, tao di ay nang way kaalam, a naive person. Mabitaw nang maingong ka nga, unsay imuhang pangarap nga partner sa kinabuhi? Ayaw gyud og sulti nga, a simple man. Ayaw gyud isulti og ingon ana. How do you describe yourself? I am a simple girl. Ayaw gyud in taon. Because for the book of Proverbs, makita nato na later, that means usa na siya katawo nga devoid of wisdom. No? A simple person. Didto pas amua, eskwela kog college sa bukid sa Talamban sa Cebu. Ang simple kuno nga tawo kay way panutbrush, simple. Way ligo, simple lang nga tawo. No, way pang kuan balbas sa iyahang bungot, simple lang, no, simple lang. Mao na siya, simple nga tawo. But it will give wisdom to the simple or mga taong way kaalam, matod pa. Verse 5, ang pagsabot, ang purpose sa libro sa panultihon, mao nga sa pagsabot sa lain-lain nga mga sumbingay, mga tigmo, ug lain-lain pa nga mga ginasulti sa mga maalamon nga mga tao. But what I love the most about the book of Proverbs, especially in chapter 1 to chapter 9, because it is actually a conversation sa usa ka amahan ug anak. Kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 9, it is a loving conversation of a father and his son. Makita na nimo balik-balik. Verse 8, anak ko, my son, pamatiya ang pahimangno sa imong amahan, ug ayaw pagabiyai ang pagtulunan sa imong inahan. Mubalik ni siya in the different chapters, and also in chapter 3. Nibalik na pud siya, anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, the father speaking, apan pagbantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. And this is what I love about the book of Proverbs, because it highlights the beauty of a relationship sa usa ka amahan ug sa usa ka anak. Sadly, in our world today, sa ato ang kalibutan, luoy kaayo ang mga amahan labi na sa mga salida. Can you tell me of a movie, salida, nga ang amahan sa bida buutan? Naaman no, dili man gyud siguro kanang wa gyoy salida sa Hollywood or diri sa Pilipinas nga kanang ang amahan buutan, naaman gyud siguro usa or duha. Pero oftentimes in the movies, fathers are often portrayed to be parumbado, way pakialam, absentee, and bulag perminti ang bana ug ang asawa. And oftentimes ang kontrabida are usually the amahan. Kontrabida siya ug maot siya og relationship sa iyahang anak. And I tell you, even in psychology, mga igsuon, the importance of a relationship between a father and a son is very crucial for people ilabi na sa ilahang social or how he lives in society. Ang absentee father, according to
psychologist would contribute nga ang imuhang anak dili mo excel in the academics. Oftentimes daw, ang dili maayo nga relationship sa amahan ug sa anak mo resulta nga ang anak barumbado sa eskwelahan. That's what the study says. Dili ako kaingon anak. Emotionally, daghan kaayo og damage ang mga children who are not kanang close or absentee ang amahan. Pwede man nga naa ang amahan, pero siguro tungod kay busy kayo sa trabaho, wala na'y panahon nga makikistorya sa bata, makikumusta sa bata. Oftentimes, kwarta na lang ang ipamaagi sa iyahang pag-express sa iyahang gugma. No? Gigugma man ako akong mga anak, ginatagaan man ako sila sa unsay ilahang gikinahanglan. That's very dangerous because it is emotionally damaging for the children. Daghan pa kaayo, but the very crucial of it all kay ang relationship sa absentee father, kung wala ka na sa iyang anak, magresulta siya into confusion, labi na sa gender identity of the person. Two things. Una, dili siya kabalo kung unsa ang linihukan sa usa ka strong man. So, as kung lalaki imong anak, as he grows up, he would think nga, ang sakto nga isog nga lalaki kay barumbado, bisyuso. That's a confusion because of lack of model of a good father. Or it will go to kanang jumping into one relationship to another just to prove that I am a man. No, sigig panghilabot sa lain-lain or walay sakto nga relationship because of an absentee father. That's psychology. That's what they are saying. And most of all, especially karon, it is also the biggest contribution of kanang LGBTQ, gender identity crisis. So dili lang mangutana kung unsa mangyud ang tinuod nga laki, moingon pod siya nga unsa bagyud ko. Lalakwe bagyud ko. No? Ingon ana. Because there is confusion over unsa mangyud. Absentee father, nag-ingon ni ana. But not only in psychology, the Bible tells us of how important the relationship of a father and a son or a father and a daughter. Mga amahan nga naa diri. Importante ang inyuhang relationship with your children. And usa sa ako ang mga prayers kay in a month, ako ag yung i-date ang ako ang anak, ang lalaki ug ang babayi. And it would be that time where we would ask deep questions. Unya, wala ko'y right nga masuko if makadungog ko og mga butang gikan sa iyaha nga dili ko uyon. Usa sa pangutana nga akong gipangutana sa akong anak kay, Dong, kung naay usa ka butang nga gusto nimo mausob si Papa, unsa man kana? Bugat na siya nga pangutana, but I need to answer that question or I need to ask that question para makabalo ko kung unsa gayoy kasing-kasing sa akong anak batok kanako. Fathers, we need to have that time. We need to ask deep questions. Bisan og mahadlok ka sa tubag, you don't have the right to kanang masuko kay mauma na ang iyahang giagian sa imuhang pang-adlaw-adlaw nga treatment sa iyaha. The book of Proverbs tells us kung unsa ka importante ang atuang nagain nga kaalam nga atuang ipasa sa atuang mga anak, because our children are very gullible. Kung unsa ra na ilang makuha, diretsoon abi na nila nga mao na gyud na. Kung unsay madungog nila sa ilahang teachers, abi ni nila mao na gyud na. Unsay ilahang madungog sa ilahang barkada, abi na nila mao na gyud na.
We need this, fathers. And I tell you, kung dili nato na mabuhat, if our children are not fed by the wisdom of God, there are 3 characters in the book of Proverbs that will tell us nga mauni ang resulta. This is the automatic outcome of people nga walay kaalam nga gikan sa Ginoo. I call this the unwise characters or personalities within the book of Proverbs. Una ni ana is the simple. Mao lagi nang ayaw gyud mo ingon nga simpleng babae ako or simpleng lalaki lang ako. Because this is usually a bad thing when it comes to the book of Proverbs. There is also the fool, ang buang-buang, ug ang ikatulo, the scoffer. So this is a progression nga kung dili nimo matudluan ang usa ka tawo sa kaalam sa Dios, ilabi na ang imuhang anak sa kaalam sa Dios, he will go from being a simple to a fool and to a scoffer. Unsa man kining mga tawhana. The simple, gikan kini siya sa Hebrew noun which is peti, which means, or ang verb form ni ining word nga peti means kanang nailad, deceive, or seduce. So ang pasabot di ay sa pulong simple is somebody who is easily fooled, easily led, easily gullible, or kanang dali ra mailad, a person who is silly. Dili kanang halang, silly man na siya. Kanang dali ra mailad nga tawo. Ingnon nimo nga adto diring dapita kay naay chocolate mo adto gyud na. And these are signs of children, and these are signs especially for teenage people, atong mga kabatanunan. Very gullible. Maunang bantayan gyud na natong mga TikTok ug uban pang mga naa sa social media. Ilabi na kung ang imuhang anak are spending 3 hours, 4 hours, to 10 hours in social media. In fact, during sa pandemic, ang rise of usage of social media shoot up. Nga nakaingon ang usa ka psychologist nga kung ang imuha kunong anak or kung ikaw, you are using social media for more than 10 hours, it is most likely that you have depression. Aduna kay gabattle ka og sadness og emotional nga problem in your heart. The unwise character is somebody who is gullible. Matud pa usa siya ka tawo nga mentally naive, no, kanang kulang pa sa kaalam. Kung unsay isulti nimo, he is like a blank slate. Iyahan ng dawaton o isip, thinking mauna gyud na ang kamatuoran. It is a person that is irresponsible. Matud pa sa Proverbs 1:32. Ug ang iyahang pagka-irresponsable mo resulta na sa iyahang mahimo siyang at risk. Mahimong dangerous ang iyahang kinabuhi. Ug matud pa sa Proverbs 19:25, usahay kinahanglan nimo siya og object lesson. Kana bitawng naakay duha ka anak or tulo ka anak, kinahanglan nimo usahay ipakita nga bunalan nimo ang kamagulangan aron ang mga manghud makasabot. That's an object lesson. Kaganina kay gidisiplina sa akong asawa ang akong babayi nga anak kay nag-disobey man while she was still at church. So I praise and thank God kay gibuhat niya kato atubangan sa magulang nga anak so that it could be an object lesson for the kuya nga disobedience is something that is not tolerated at home. Umaunang pirting hilak, pila ka oras sigig hilak, hantod nakatulog na lang. Usahay pod, dili pod ta pailad kay maayo pod ni mangilad ang atong mga anak, no? Hilak-hilakan ra ka, hilak-hilakan ra ka, mama, I don't love you anymore. Sige na lang. No, okay na lang. Tanaw na lang kag salida diha. Because they are, maayo pod ni silang mga mangilad pod sa atoa, dili gyud pwede.
We need to be in wisdom. We need to stay kanang dili mabali-bali ba? So that they will learn. Kining mga simple nga mga tao, if left on his own or her own, mo-regress siya into a immoral person. Murag magka-downgrade ba lugar, dili mo upgrade. Kung pasagdan lang na nimo, dili nimo disiplinahon, it will digress into becoming or regress into a immoral person. Kana bitong mga kriminal, wala man na nga ni automatic criminal na dayon sila. It started out with probably as simple as nanguhag 5 pesos gikan didto sa imuhang bulsa. Ug tungod kay wala nabantayan or wala gidisiplina because the father is absent, makalusot ra di ay ko. Started out small into becoming things nga dagko na dayon. Pero ang kondisyon sa usa ka simple nga tawo, pwede pa na siya usbon. It could be rectified and corrected. And of course, that would take a good discipline, an object lesson, a father that loves his children so much to a point nga iyahang disiplinahon ang iyahang mga anak. But again, left on his own, he or she prefers to reject knowledge. No? Matod pa sa Proverbs chapter 1, verses 22 to 32. Dili ra gyud na siya maminaw. Dili gyud na siya maunang kinahanglan gyud nga adunay disiplina, adunay sakit nga mabatian aron ang pagtudlo mutultol sa kasing-kasing ug sa hunahuna. From being a simple man, a man who is naive, gullible, kung mapasagdan na siya, the book of Proverbs said, nga mahimo siyang fool, usa ka buang-buang. This is the Hebrew term kesil, and ang most common nga term of fool sa book of Proverbs is repeated 49 times. Pasabot niini, usa ka tawo nga buguon, a dullard, kanang habol ang panghuna-una, a fool, usa ka buang-buang. Kini siya katawo, he is undiscerning, di siya kabalo kung ang iyang gibuhat karon aduna bay consequence in the future that might be bad for him. So wala siya ingon ana nga panlantaw. And even dili siya maminaw kung sultian siya nga uy buhatag yun na, di ba, mapriso ka. Dili na siya gapaminaw ni anak. He does not accept rebuke. He prefers to live on his own delusion. Yang una-una nga, okay ra ko, lingaw ang ginabuhi. Not thinking of the life in the future. Maunang muresulta siya on a life that is full of problems, consequences, daghang mga suffering sa kinabuhi tungod sa iyahang delusion. Kung naani siya sa atong palibot, matud pa sa Proverbs chapter 13 verse 20, he becomes a danger to people. Not just a danger to his own, but a danger even to people around. This is the fool according to the book of Proverbs. Ang usa ka tawo nga fool brings sorrow and bitterness to his parents. Daghang mga parents nga nagakaguol tungod sa ilang mga anak, and that is a sign nga ang iyahang anak is probably somebody who is like this. The root of the problem of a fool is not mental, but it's really spiritual. No? Wala siya'y spirituhanong kinabuhi. Matud pa sa chapter 26 verse 11 of Proverbs, mura siyag iro nga mubalik sa iyahang gisuka. No? Gisuka na gani, balikan pagyud aron kaunon. Lastly, the fool would digress into becoming a scoffer. Ang scoffer or ang word nga lutz in Hebrew, ang pasabot niini to brag or speak boastfully. Ang usa ka tawo nga
grabe na gyud sa kabilib sa iyahang pagkabuang-buang nga iyaha na kining igapanghambog sa mga tawo kung unsay iyahang panghuna-una. Unya nalipay siya niini samtang nahimo siya iskandalo. Mura siya og bragging nga mahimong iskandalo or kanang ginatawag nilag palingkiro o palingkira, no? Nga mahimong iskandalos. He or she is prideful, haughty. He or she is an abomination to men, Proverbs 24 verse 9, to a point that God would be angry. He scoffs at scoffers. Ang problema pag yun ani kay murag wala na ni murag lisod na gyud kaayo ni luwason kining tawhana. But we know Jesus says nga maybe it's impossible for man but everything is possible to Jesus. No? All things are possible with God. Pero kung sa atoa lang, kung ang imuhang kaila or pamilya nahimo na siyang ingon ani, di na gyud na siya maminaw nimo. In fact, to rebuke a man or a scoffer is to invite danger upon yourself. So, matod pa sa book of Proverbs chapter 22 verse 10, it would be better to remove a scoffer so that peace can be attained. No? Labi na og naa sa simbahan, ingon ang Proverbs, papahawaan na lang na kay mo cause man na siya og division og kagubot. But sa atong gibasa sa Proverbs chapter 9 verse 10 to 11, for a person to attain wisdom, there must be the fear of the Lord. Ang pagkahadlok kang Jehovah maoy sinugdan sa kaalam ug ang kahibalo ni adtong balaan mao ang pagsabot. And I tell you, in Proverbs chapter 5, when talking about pagkahadlok or the fear of the Lord, it also tells us this very famous nga verse, nga trust in the Lord, sumalig ka kang Jehovah, sa bugos mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan. Sa tanan nimong mga dalan, ilhon nimo siya, ug siya magamando sa imong mga alagianan. So it tells us here nga ang fear of the Lord is also synonymous with pagsalig kang Jehovah. Fear of the Lord, trust in the Lord, these two has mura siya og the same kind of meaning. Kay kasagaran manggod sa atoa, no? Permiro na kung pagkadungog aning fear of the Lord. Kahadluki si Jehovah. Mayong ko nga, unsa man pareho atong horror nga salida nga akong gilantaw ni aging adlaw? Is that the kind of fear of the Lord? Mahadlok kang Jehovah sa ingon ana? No. The fear of the Lord, it occurs 14 times in the book of Proverbs. Unya, ang pulong nga fear, kung kana lang siya, it might be nga kanang magkurug-kurug ka sa kahadlok. But when you look at it in being, nahiusa siya sa pangalan sa Ginoo, the fear of the Lord, it means some kind of awe o reverence, pagkahingangha. Tungod sa kabantugan, tungod sa ka-powerful sa Dios, mahingangha ka kung unsa siya ka-glorious, kung unsa siya ka-mahimayaon. Now, in the borders of United States of America ug sa Canada, naay tulo ka dagko nga mga rivers nga nag-collide sa usa ka lugar. Ang usa ka river or ang falls ni ana nga river gitawag siya og the Bridal Veil Falls. Ang usa pod gikan sa Amerika is gitawag siya American Falls. Ug ang usa nga gikan sa Canada gitawag siya og the Horseshoe Falls. Ang combination ni anang tulo ka falls, it has formed into what we know as the Niagara Falls. Something that is so amazing, something that is so powerful, nga accordingly,
it could fill a 2,400 cubic meter nga pool in 1 second. Ingon ana siya ka massive nga waterfalls. Ingon ana siya ka powerful nga waterfalls nga before the Indian nga mga tribes that were living around the Niagara Falls are afraid to go to that falls because they thought that there is a spirit that is living in that place. Di sila magpaduol. Kaya nga naman, kay samtang gapaduol sila sa Niagara Falls, kanang ang fog that would form because of the mist of the water would cover their eyes. Nga di sila makakita sa unsa tong katsada sa falls. They would only hear kung unsa siya kakusog because of the thundering sound of this amazing Niagara Falls. Now when you look at this is the same as the fear of the Lord. When we recognize that He is the Creator, it seems like kung naasta sa iyang atubangan because of the reverent awe and respect that we need to give to this amazing falls, muratag ma-paralyze. No? Just like that, the fear of the Lord is not a paralyzing terror, but a reverent awe and respect for His immense wisdom, power, and love. Just as we would never approach the Niagara Falls sa ihang end, pareho sa tribes, the Indian tribes there, without caution, also when we approach the Father, we must approach Him with humility, acknowledging that He is sovereign, powerful, and He is the Creator of everything. In fact, the fear of the Lord should give us great comfort. It is like finding refuge in the arms of a loving parent when we are surrounded with storms. Dili nato siya kahadlukan nga murag mudagan ta palayo na hinuon sa iya because of how beautiful God is. Because of how amazing God is, the fear of the Lord would push you to draw closer to this amazing God who is the Creator of the heavens and the earth. So dili nato nga mudagan ta tungod sa fear of the Lord, but we need to embrace this beauty because having a deep reverence, it draws us closer to the Heavenly Father, seeking His wisdom, trusting in His plans, and finding peace in His presence. So maunang niingon ang book of Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom because it is precisely this fear that would make us understand kung kinsa ang Ginoo, kung unsay pasabot sa iyang pulong, and as we obey with humility, with reverence sa iyang words, then we become people who are full of wisdom. Fear of the Lord, mga igsuon. Kahadluki ang Dios sa balaan klase nga kahadlok tungod kay siya mahimayaon, tungod siya gamhanan, dili ta mo palayo na hinuon, mupaduol na hinuon kita. Kay anaa kaniya ang tanan natong panginahanglanon sa kinabuhi, gikan sa atoang pinansyal nga aspeto, hangtod sa atong kasing-kasing sa spirituhanong mga aspek, ug bisan pa sa kaalam. Now the book of Proverbs tells us on precisely what to do with this. Unsa maning fear of the Lord and how it can attain wisdom to us. Una, ang maunang nag-ingon. First of all, let's see 2 Corinthians 7:1. Mauning giwali ni Pablo kanato nga karon samtang kita nagkinabuhi diha kang Ginoong Hesus, aduna gihapoy pagkahadlok sa Dios. Sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad nga mga hinigugma.
hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu, ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. This verse tells us nga in attaining holiness and righteousness, gakinahanglan ta nga mo-embrace sa fear of the Lord instead of running away from God. Now there are two things aron sa pag-abot sa kaalam with regards to the fear of the Lord. Una, number one, ang kahadlok sa Dios makabot diha lamang sa Dios nung pagpadayag. The fear of the Lord comes from His divine revelation. Nag-ingon kanato ang Proverbs chapter 2 verse 6, kay si Jehovah maoy mohatag og kaalam, gikan sa iyang baba magagula ang kahibalo og pagkasabot. Now again, this divides or this gives distinction nga lahi ragyod ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam nga nagagikan sa Dios. Kay ang kaalam sa Dios, mga igsuon, dili man nato mabatunan sa atoang kaugalingong pagtuon. Now, many of us have probably read a lot of books. Once in our life, probably nakabasa ta sa pulong or sa libro ni Jose Rizal nga gisulti nga usa sa maalamon gayud nato nga mga tawo or hero dinhi sa Pilipinas. A philosopher, a doctor, a great hero. And he has so many wisdom nga apil niya na naulaw ko. Kay matod pa niya, ang hindi marunong magsalita sa sa sariling wika ay mas mabaho pa kaysa malansang isda. Kuy, igo mangyud ni akong mga anak aning di kabalo magtinagawg og binisaya. Agoy, igo kayo ko. Mao nang ginatudloan na namo karon. Tudlo mangayo niya kog advice sa inyo ha. Ug unsaon pagtudlo sa mga anak nga mostorya og binisaya. But even in the wisdom of man, daghan kayo philosophers and all these great writers, I'm telling you this, not because nga aron dili nakamubasa sa ila, yes, you can read, but I tell you, the wisdom nga gikan sa Ginoo, dili na nato kaya nga ato ang sabton sa atong kaugalingon. We may read a lot of books and can gain worldly wisdom, pero dili na siya mo equate into having a spiritual wisdom that can lead somebody to a godly life, a holy life, a righteous life. In fact, niingon si Pablo nga sa imuhang pagbasa o pagkaton o klase-klase nga knowledge, it might be that this knowledge would puff up, muhatag kanimo og pagkahambugiro. No, oftentimes, kini biyang tao nga daghag kaalam, hambugiro. Maunang magbantay ta because the wisdom of the world produces pride. But when it comes to the wisdom of God, he might be reading the same books, philosophy, engineering books, and all of these kinds of books, pero pinasikad siya sa kaalam sa Dios nga gi-reveal sa iyahang Biblia. This wisdom that he gains or knowledge that he gains, it would cause him to praise and thank the Lord. Na recently, daghan kayo og nag-graduate this year. Nag-celebrate ta og baccalaureate. And I praise and thank God that many of those who graduated sa GCAF kay nahimo man og mga magna cum laude, no, naagyod daghan. Cum laude ug uban pa. And what's more amazing and what's more beautiful than all of it is when they received ang uban ni adto nga
dako kayo og mga honors sa ilang schools. When they received all of this, instead of bragging about it, they praised and thanked God. Now that's a wisdom that comes from the Lord. Wisdom that produces humility. Wisdom that produces righteousness and holiness. You know, gasigib kog ampo ana sa Ginoo. As I continue to read o gain knowledge, usag yun na sa akong pagampo sa Ginoo nga, Lord, dili unta Lord nga tugutan nimo nga mahimo kong hambugiro to a point nga dili nako kanang managad sa uban nga mga tao tungod kay unsa ra man na sila. That's a very dangerous attitude, mga igsuon, especially for some of us who have attained very high educational kanang attainments in life. If that or knowledge produces pride, now that knowledge does not come from the Lord. It comes from this world. You know, Jesus Christ is called in John chapter 1 to be the Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In verse 16, the Word became flesh, that is the Lord Jesus Christ. Now, John chapter 1 is actually a very good literary reflection of Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 begins also with the words, "In the beginning, God created the heavens and the earth, and God said, 'Let there be light.'" God used words in creation. Let there be light. Sa 7 days of creation, God used words, and the word became nahimong creation. And that is so beautiful. Kay gikan sa mind ni God, ang iyahang plans on what creation is supposed to look or how it is designed in His mind when He spoke of His sa mga pulong nga nigawas sa iyahang baba, those things that are in God's mind nahimong kanang nakita, nahimong matter. It now becomes not just something abstract, but now imo nang makita. Now when God says that Jesus is the Word, Jesus is actually the one who created the heavens and the earth. As God said, "Let there be light." Gikan sa wisdom ni God, si Jesus maoy nagbuhat ni adtong tanan, and He is known to be the wisdom of God in the book of 1 Corinthians. Kay kung unsa ang naa sa utok sa Dios, sa hunahuna sa Dios, si Ginoong Jesus man ang naghimo nga matter or nahimong nahulagway or nahimong tinuod. Which is why the book of Corinthians says that Jesus is the wisdom of God. And in Colossians, in the book of Colossians, Jesus also is the perfect revelation of the Father. Na I tell you, nganong ako man ang gisulti mga igsuon? Because ang kahadlok sa Dios ug ang tinuod nga kaalam mabatunan lamang diha kang Ginoong Jesus. To read the book of Proverbs without understanding nga si Ginoong Jesus mao ang kaalam sa Dios nga nahimong tawo, the wisdom of God, then the book of Proverbs basig mawala ang imuhang pagsabot ni ani, knowing it's merely something to shape your character. It has to be read in light of our understanding nga si Ginoong Jesus mao ang kaalam sa Dios, and by grace through faith in the Lord Jesus Christ, you will grow in wisdom. Masabtan nimo nga ang gisulti nga mga pulong didto sa book of Proverbs would be something beneficial to you. Makatabang sa imuha, sa imong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, kay naaman si Jesus who is the wisdom of God. To read the book of Proverbs apart from the Lord Jesus Christ is something that is not advisable. Could it help you? Yes, pwede. Practically.
Pero I tell you, ang ato gihapong panghuna-una, makalimot ra gihapon ta ana. Mawala ra gihapon na sa atong panghuna-una, dili na nato ma-maintain, dili ta makapersevere ni ana kung wala ang kaalam ni Ginoong Jesus. So you must remember that fear of the Lord comes from His divine revelation. Ikaduha, ang pagkabot sa kaalam maugayod or ang kahadlok sa Dios makabot diha sa atong dedikasyon nga gikan sa Espiritu. It takes discipline. Proverbs 2:3-5. Oo, kung ikaw magasangpit sa salabutan ug magapatugbaw sa imong tingog alang sa pagpakasabot. Kung ikaw mangita sa kaalam, ingon nga salapi, ug ikaw magapangita kaniya ingon sa tinipigan nga mga bahandi. Just like treasure, unya ikaw makasabot sa pagkahadlok kang Jehovah ug mahikaplagan mo ang kahibalo sa Dios. Yes, Jesus and God is our wisdom, but it also takes discipline for us. Paningkamot aron kita makagain og kaalam. Gukdon na to siya as if siya ang pinaka-importante nga butang niining kalibutana. Wisdom and knowledge sobra pa sa bahandi kung kana ang atong gukdon mga igsuon. Then we will achieve wisdom. Gikan gihapon kini sa pag-empower kanato sa balaang espiritu so that we may gain wisdom. Two things mga igsuon. Kaalam, the fear of the Lord, una, gikan kini siya sa revelation sa Dios through the Lord Jesus Christ. And if we have faith in the Lord Jesus Christ, that is the beginning of our wisdom nga mutubo ta diha sa Ginoo. Ang ikaduha, ang balaang espiritu usab magagahom kanato aron kita mugukod ug idisiplina ang atong kaugalingon so that we can also attain wisdom. So together with these two things, from the Lord Jesus Christ ug ang pagtabang sa balaang espiritu kanato, samtang kita magkabot sa kaalam, we will gain the fear of the Lord, which is the beginning of wisdom. Kita mahimong maalamon nga mga tao nga makapahimaya sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong, magampo ta mga igsuon. Salamat Lord sa imuhang pulong. Salamat o Dios nga pinaagi kang Ginoong Jesus nga mao ang Word of God ug pinaagi pod sa imuhang pulong nga gisulat, the Word that is written, ang Biblia. Kami o Dios makakabot sa kahadlok sa Dios nga mudala kanamo sa Dios nun nga kaalam. Tabangi kami Lord kay gikinahanglan gyud namo ang kaalam karong panahona. Sa daghang mga panghitabo nga makadani kanamo ngadto sa kalaglagan, gakinahanglan kami o Dios sa imuhang kaalam, sa imuhang paggiya. Ginoong Dios, tabangi kami, ilabi na sa amuang pamilya. Fathers and mothers nga naa dinhi o Dios, nagaampo ko nga imuha kaming gamhan ug kaalam aron matudlo namo kini sa among tagsa-tagsa ka mga kaanakan, knowing nga ang kalibutan namo o Dios, it is a crooked and perverted nga generation. Lord, ayaw tuguti o Dios nga among mga kabatanunan mga saag moabot sa mga filosofiya ug mga ideologies ni ining kalibutana nga makalaglag kanila hangtod o Dios ngadto sa kinabuhi nga dangerous ug eternally damning nga kinabuhi. Give us wisdom as a church as well, so that we may teach your word, we may teach the wisdom of God for your people para sa kahimayaan nimo o Dios hangtod sa kahangturan. Salamat kaayo niining tanan, kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Atong palakpakan atong Ginoo.